Balog karon ang usa ka most wanted person na municipal level sa Aluran, Misamis Occidental. Ang mga Misikop kini sa gipaygayon nga operasyon sa kapulisan adto Agosto 16 sa may alas 2:50 sa kapuron. Di na mga personahe sa Aluran Municipal Police Station na mahimo sa mga police operation sa mga wanted person sa Pro 4 Kaputul Aluran, Misamis Occidental. Ginigasikop ang usa ka buknoy 19 anyo sa Ulitao o galumulupyo sa resgutan ganapit o mga gipatuman ang warrant of arrest sa kasong statutory rape in relation sa Republic Act 7610 nga gipagula gika mismo sa 10th Judicial Region o Roqueta City, Misamis Occidental nga walay piyansa ginikomenda. Habang dinagpala na karon sa kusudiya sa Aluran Municipal Police Station alang sa tukmang disposisyon. Samtang top 4 most wanted person usab na sikop gyapon sa kapulisan sa Aluran sa kasong Act of lasciviousness sa Aluran, Misamis Occidental. Ang mga operasyon gipahigayon sa kapulisan sa Purok 1 Mohon, Aluran, Misamis Occidental nga resulta sa pagkasikom sa usa ka 53 anyos nga lalaki, medio o panday lumulupyo sa resgutan nga napit o mga malutsan kining warrant of arrest sa kasong 2 counts of lasciviousness in relation sa Republic Act 7610 nga gipagula gikan sa 10th Judicial Region o Roqueta City, Misamis Occidental. Karon ay piyansa mokabat kadto sa 360,000 pesos alang sa temporaryong kagawasan. Amo dinakpara na karon sa Aluran Municipal Police Station. Samtang ang kapulisan usab sa Lupisayda, Misamis Occidental, Misikop sa usa ka lalaki sa kasong Republic Act 9262 of Vice Law. Ang mga operasyon gipahigayon na Agosto 17, 2024 sa may alas 8:20 sa kapunon. Pinagi sa kapulisan sa Lupisayda Municipal Police Station nga minidakop sa mga wanted person nga 34 anyos nga lalaki nga dunay live-in partner nga lumulupyo sa Purok 3 Barangay Mulatuhan, Baho, Lupisayda, Misamis Occidental. Kisa gisikop kini tungod sa pagpalikon sa warrant of arrest sa kasong paglapas sa Republic Act 9262 nga gipagulagi ka sa Regional Trial Court 10th Judicial Region Branch 13 Oroqueta City, Misamis Occidental. Ano ni piyansa mo gabat gadto sa 72,000 pesos amo dinagpana na karon sa Lupisayda Municipal Police Station alang sa tukmang disposisyon o proper disposition. Si Police Colonel Romel Magleo, ang acting provincial director sa Misamis Occidental, mipanangat sa siyang pagpasalamat labi na sa mga personahe sa kapulisan sa Lupisayda Municipal Police Station o Aluran Municipal Police Station kisa na nikabot aron madakpan kadto mga individual nga mga warrant of arrest. Baka sa iyo na impormasyon gikan sa Misamis Occidental Provincial Police Office alang sa DX Semana Kampana, Radio Siman, Dominio Manuel Loren Kennedy, Danag sa Nagbayan.